prinsipyo na kung saka na siya diha. Nanduulon ba? Mura mag... Saka gitanaw-tanaw, mura mag-kuhan. Ang duulon. Oh, Siboy, pre. Masang ka ni? okay, dire. Nalay dire pre. Na problema lagi ko ning pre. Sa problema? Pagwapo ani mga namo gwapo jud ta ba? Problema ni mo na magwapo ka? Sa'yo na pre. Mga babae lagi pre mo na. Duha anti jud mo sukol na ako kay ngani la kung naw kay medyo bati lagi nya. Tuloy ko diha ganang gwapo ko kay para mga babae jud mo. Kuan mo na ba? Problema na pre. Ag-aim mo lang pre ba? Confidence na yung kagalingon. Dili ka mapadala sa mong naong. Pero sa kanang kos babae good. Ag-aim mo pakita. Ag-aim mo pagkabutan. Pagkasinsir niya. Dili nang... Bahala nagbatig na basta kay makikita sa babae nga sinsir kay ta. Ano ba? Na bitaw ko gi diskartian pre ako dun ipakita niya ako ang pagkabutan tanya. Tay pre nga. Mura mag lain juga iyang kuan pre. Ingon man nun siya pre nga. Ya. Akto lang ko sa uban ko ng mga babae ko no kay ti ko no kapasar niya akong kuan ko no akong pagkabutan ba. Kinalan gamiton din ako pagkagwapo pre. Kinahanglan ni puga mo. Ay surrender na usab ba. Mo na gipangita sa babae pre ug surrender ka dito. Ay surrender. Kuan kay bro katong pag-post na ako sa akong profile pre. Ningon magbabae pre kini kay gwapo ibalik na imong dagway nga sa una ko ni. Yun sa mong dagoy sa una sa karon. Kasi may kalahiran. Mas profile mo gwapo magud niya. Karon si personal nanganin mo kayo. Naila to mo. Oh, iya tuloy ko. Lagi. Sa gwapo kitas personal pre. Duha to nimo. Kaingon jud kini kay gwapo jud. Oh, gwapo ito. May mga nang lang pagkagwapo yung bisag bati. Ikaw si maayo da. Sugo da. Sa ni mo. Always maayo pre magdakulakaw ta kay murag naglabad akong over kay ata ni butol labor mag. Anta? Ayo na kuha na butol labor kay padaot jud kana. Oy, sa may problema na yung tong nga. Oh. Na problema yung dako yung kay problema ron. May kay nga butong duha. Oh. Okay. Ano problema ha? Kada gabi yun di yung katong magsigulang ba. Masa lagi na problema maka di makakatog. Kap, unsa man na problema ha kap? Kung na problema ka sa kwarta kap, mas dako kung problema ka kap. Kay bati pa kog naong, nya wala pa jud koy kwarta. Wala pa jud koy uyab. Kwarta. Dili kwarta ang problema nako. Dili kwarta ang problema. Salamat jud ko. Ningabot mo duha ron kay dako kay problema jud kay. Kanin matu, di ko katong gabi. Kung kay sige gunon na lagi kay kini lang problema lagi. Masa lagi na lagi problema lagi. Ya. Na problema kas kwarta ang sa paggasto or na problema ka na kay paliton. Ano problema no? Masa lagi na yung problema lagi nga noktok mo ka ni. Ito ang problema nako eh. Apin mo munding. Da problema yung ko dako lagi karon munding. Masa lagi na yung problema ha? Kini lagi magsikitag pagwapo lagi dako kay problema lagi na lagi. Ha? Oh my Kapuha ka ni mo ka. God. Kana rin pagkagwapo imong giproblemahan? Yes. Wa man gikang panisipo yo nga. Oh. Naong yung giproblemahan? Problema lagi ko kay kini kang dako jud kay yung problema lagi kay pitinaghan ng babae magsiguko na ako tungod sa sige tag pagwapo. Ana sa ang Facebook na problema ko kay dagan kay friend. Pre. Mas mali bang ari ka mga tambag ni ano? Kana ganing Ikaw ko babae, ikaw. Palayo ni mo babae. kana ganing maglakaw ko nga pitinaghan naman ni mo. Ako kay problema lagi maggibog lita sa tamuling kay dito na ko man diri. Serti apa nimo katlo? Oh lagi na. Kinasultaan pre. Kini ako lagi problema nagmahay jud ko ning naong ang gwapo ko. Mukaon ko. Nagkagay mo sampay na ka makidungan kay gwapo lagi nya. Ug matug ko. Tagan mo kayo makidog lang o magilog na sila. Ay nagka-problema na. Hindi na yung problema nimo. Ato na yung undangon itong kuan, ikaw ay ka-problema ng kabatignaw nimo. Wa magi kung maproblema gani nga. Gwapo ko kayo. Itong undangon ni. Mas mali bang sakto gito istorya ni Kap nga undangan nimo si Kagool diha nga si kuan nimo naw kaysa para ni Kapo nga problema sa si Gukudog sa mga babae ikaw undangan na kayo na problema ni siya pagkabatig naong oh mga viewers maluoy taon mo kaysa itong mga available diha di na pwede na mo order orderan na ni.